Ay, diri di kanyagi daya. Pakita na! Usan ako ipakita daw, pastor? Ako ipakita na mo, kinilang di ako kagwapa. Ay, medyo ko padala ni. How dyan ka manintal sa kuha ba? Giurot yun mo kung kalagot ba? Puno na dyan ko ninyo. Banana na, banana, banana! Pastor! Ikaw lagi? Minda manda, supsa supsa, minda manda, supsa supsa, minanaw, minanaw, mina mina mina. Uy, nabagnot naman yung agyanan sa Proctris. Pero, adtuon din ako to, kaya kinahanglan ako to sa lawalihan, kaya daghan na kalamidad ng abot karon. Uy, iuba na ba ng dalana diri? Grabe po ni namuyo diri, wajud ka hawa na nilang agyanan. Uy, murag ngay naabot. Ya, magduduha mo adto dito bitaw. Uy, kay bagnutan na ba ng agyanan nila? Gisaway pa akong gipuyan diri oh. Agay! Karon lang ka. Uy, ay sa. Kay naa naman ka diri. Dilaron di ka. Uy, napukuha ka balik diri ba? Uy, kapahaba na na chika. Wow. Naabot siya ning kabagnot na ni diri. Hey, pastor, asa di ka maadto? Sa Proctris dai pero ano naabot makadira sa kabagnutan? Gikan ko sa Proctris, pastor, pero nagsugat ra ta. Uyawa po si mong outfit. Oy, gikan sa Proctris. Mura makagmuadtog mall. So di sa ko katagad mo kay nagdali magud ko magwali pa ko sa Proctris ba. Sayang. Wajud ka na biktima ron, pastora ka ba? Unya na ka. Arang diri kay mura gawan hawa na. Grabe do sa unahan ka bagnot ba dito? Ay, diri di kanyagi daya. Sakpan niya pun di ka. Ih, mata. Sini. Uy, dool na ka. Ay, pastor, nasagli ka diri. Uy, day mangurat man kadayo eh. Madto ko sa Proctris pero anong naa makadira? Nangurat mo jud ka sa kuha. Pastor, gikan po ko sa Proctris. Mag-usa ka sa Proctris, pastor. Ay magwali po ko dito kay daghan na kay kalamidad nang niabot karon diri sa atuang kuan kalibutan. Pero kuyawa ba sa nang laag sa Proctris ron kay kuya kay mga outfit ba? Ang isa po dito, murag mulagog mall. New generation na magudirod, pastor, mga Gen Z ba? Ay noon po, inyo man ang katungod pero di na ko magdugay kay magwali lugog sa Proctris na lain po kay tempo. Wajud na ako na ilag si pastor oh. Sige. Napay musunod, pastor. Di ka matintal ha. Pagbalik-balik na ka. Awata na. Sure. Nya. Bali isa ka oras naman akong binaktas nga naadto ka tong aging tuig. Wala ra mo toy minuto baktason tong Proctris. Pero wala na ni na mao ba? Mayong hapon, pastor. Yang hapon sad. Pag mo man to kung sugat kanina. Dali ko. Kaya ba na ko naabot? Murag nagbalik-balik na mo sa akong gagian. Wala naman na mao eh. Sa mukon jud ka. Ay, pastor, asa di ka mo to, pastor? Hey! Wala dyan na mao ba? Ikaw ba itong kasugat ganina? Nga po ka diri? Murag gilamat na dyan ko ninyo ba? Kisa dyan ka? Ay, ako di si Blair, pastor. Blair? Pamilyar lagi? Ikaw dyan lagi ito kung kaistorya ganina? Kisa dyan ka? Karon kay mo kong binuangan. Hapit na ko 2 ka oras binaktas ba? Karon ba? Wala ko naabot sa Proctris ba? Kabalo ba ka? Magwali ko dito. Umugwali ka dito, pastor. Asa may labot na ko? Dilaw da masuko, good. Inyo dyan kong ipalagot ba? Dagko na ikong singot oh. Kung kinsa man ka na maligno, karon ka lang. One chingking king go! Asa di ka, pastor? Kanit ra makagpanglabi og papel, pastor. Dili jud. O jud ka natandog. Hadi jud ka matandog ning Latin nagisulat ako sa papel. Kanay karon. Tinaboy ni ron. Oo, pastor. Asa na gay? Unsa tiluan? O jud kay ka magpatik-atik no. Kung kinsa man kang nisuludan ng lawasa, ay nagatik-atik. Pakita na. Usa na ko ipakita daw, pastor? Ako ipakita mo kinilang di ako kagwapa. Ay,
Medyo ko padala ni. How jud kay ka manintal sa kuha ba? Gihurot yun mo kung kalagot ba? Puno na jud ko ninyo. Banana. Pastor! Ikaw lagi? Kagamay-gamay ni mo. Imo jud kong ibinuangan ba? Katarong ra ko ni agi diri. Ipabalik-balik jud ko nimo. Mong kasabaan, maunang gitripante ka. Di ba? Kay pabalik-balik ka no. Di ba? Kay sabaan man yung kay kanda ko. Suman. Oh, agiton jud ko nimo. Oh. Ha, nga naman di ay. Ah, musukol jud ka nako no? Karon ka lang. Takaroon pala ni mo, Pastor. Una na, tika! Ay jud ko kakita. Uy. Kulungan naman ni sa manok. Dalas daw jud tong inkantuha to ba? Ayaw lagi kong kalaban na, Pastor. Dini basta-basta, Pastor. Nawali yung mga agianan, Pastor. Basta trip na sa mga diwindi, Pastor.